Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Roma. Si Abraham wala gayud kawadig pagtuo, ni nagduha-duha nga matuman gayud, ang gisaad sa Dios kaniya. Kay naghatag kaniya gahom ang iyang pagtuo. Ug busa gidayeg niya ang Dios. Kay nasiguro gayud niya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Busa si Abraham gimatarong sa Dios. Gumikan sa iyang pagtuo, ang pulong gimatarong siya, wala isulat alang lamang kaniya. Gisulat kini alang usab kanato nga himuong matarong. Kay nagtuo man kita kaniya nga nagbanhaw kang Jesus nga atong Ginoo. Gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala. Ug gibanhaw siya aron himuon kita niya matarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dahil ko ng Ginoong Diyos ni Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Daigo ng Ginoong Diyos ni Israel, kaya giduaw ang iyang lungsod. Iyang gibayaw ang gahom sa makaluluwas nga kusog alang kanato. Diha sa balay ni David, iyang sulugoon. Sumala sa iyang gisaan, pinaagis sa mga baba sa iyang mga balaan. Sa mga propeta, sa miaging mga panahon. Daigo ng Ginoong Diyos ni Israel, kayang giduaw ang iyang lungsod. Kaluwasan sa atong mga kaaway, ug sa mga kamot sa tanan natong mga kaatbang. Naluoy siya sa atong mga katigulangan, ug nahinumdum sa balaan nga mga kasabutan, nga iyang gipasiog dahan. Daigo ng Ginoong Diyos ni Israel, kayang giduaw ang iyang lungsod. Ang panumpa sa iyang gihimo kang Abraham, atong amahan nga iyang ihatag kanato. Ngauman maluwas sa kahadlok, ug makalingkawas gikan sa kaaway. Mag-alagad kita kaniya nga mahigugmaon sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi, ug magbalaan diha sa iyang atubangan. Daigo ng Ginoong Diyos ni Israel, kayang giduaw ang iyang lungsod. Alleluia, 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 alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo sulti ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. Og mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo og likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya, diha usa kadato nga mayuta nga maayog abot, na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot, unsa may angay kong buhaton. Akini mao ang akong buhaton, mingon siya siyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig, og magtukod ako og lapipang dako. Di na kong tigomon unya ang abot og ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo, ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imo gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom og paglipay. Apan ang Diyos miingon kaniya, uy, buang, niini gayong gabiuna, ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Og mitapos si Jesus sa pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang silang kaugalingon apan dili dato sa tubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsoon, tarong ba ang usa ka bata hatagan og silpon? Yes or no? Ha? Wala may sayop kung ang usa ka bata tagaan og cellphone. Pero kung ang bata di na mukaon tungod sa cellphone, kana dili na tarong sayop na. Diha sa atong Ebanghelyo, ang usa ka dato gusto niyang gubon iyang daang kamalig o maghimo siya mas dako pang kamalig o warehouse aron na gyud daghan pa siya mabutangan siyang kabtangan o magpahayahay na lang siya. Walay sayop sa iyang pagkadato. Ang nahimong dili matarong sa tanan kay ang iyang kaugalingon gisalig na lang diha sa iyang bahandi o kwarta, kana dili na tarong. Munang giingnan siya diha ni Jesus, uy buang, karong gabiuna mamatay ka, o kinsa may makatagiyana niya ng imong gihaguan. Mga igsoon, ang atong Ebanghelyo karon nagpahinomdom sa pagka matarong. Ang tao matarong lamang kung ang iyang pagsalig wala sa mga butang nga kalibutanon o siyang kaugalingon, kundi diha sa kaayo sa Ginoo. Diha sa atong unang pagbasa, si Abraham gitawag og tawo nga matarong tungod sa iyang pagtuo. O kita usab gitugyan ngadto kang Hesus, og si Hesus gibanhaw siya aron himuon kita niyang matarong. Magbantay ta sa atong kaugalingon, kay usahay tawag ko na ta sa ubang mga tao og kita mga Katoliko, tawag ko ta sa uban og nangabuang na ta. Ngay uban mo ingon ngano kanong magampo ta sa birhen, magampo ta sa imahin
tarong bana, mga igsoon, tarong mana kung sa atong pag-ampo ang Diyos atong gisaligan. Pero di na natarong kung atong gisaligan si San Pedro kalungsod o unsa pa ng mga imahe niya sa Birhen o mga santos. Dili na siya tarong kung naa kanila ang atong pagsalig. Kay sila mismo, wa man mosalig silang kaugalingon, kundi ngadto lamang sa Dios. Ang pagkamatarong naa diya sa atong hingpit nga pagpakihiusa o pagsalig sa Dios o dili sa mga kalibutanong butang. Amen. Palihog manindog. Uban ang walay kinutubang pagsalig diya sa Dios nung pag-amuma alang kanato, masaligon kitang mudangop ngadto sa amahan, moingon kita, Amahan, puna kami sa imong panalangin. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, o ang atong kaobispuhan, mga kaparian o mga reliyoso, padayon nga mamahimong buhing presensya ni Kristo, dinhi sa kalibutan, pinaagi silang yano nga pagpuyo, magampo kita. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Nga mapalambo ang hustisya o ang kangayan, pinaagi sa epektibong mga reforma diha sa politika, sa katilingban o sa ekonomiya, magampo kita. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Nga magmabination kita ngadto sa mga hinikawan ug maantigo kitang mopaambit sa atong mga bahandi ngadto sa mga kabus, magampo kita. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Nga sila nga masakiton ug nanagantos makasinati sa kabahandianon sa Dios nung presensya diha sa ilang kinabuhi, magampo kita. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Nga imong tangisipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ngalang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Nga diha sa imong kaluoy, Ginoo, ihatag ang kahayag, ang kalinaw, ug ang pahulayng dayon ngadto sa mga nangamatay, magampo kita. Amahan, puna kami sa imong panalangin. Diyos among amahan, nagpasalamat kami kanimo tungod sa naghingapin nimong mga panalangin. Tabangi kami aron responsable kaming magdumala sa mga kabtangan nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon Ginoo, ug naglahom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini ihalad ko karon apan kinasing kahasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad, dawaton samahan makagagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig paghimaya siya ngalan, alang usap sa kapuslanan sa libog yang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga mong gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma o pasaylo, o maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gyud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay diha kaniya imong gibag-o ang tanang mga binuhat o gipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandi. Bisan tuod siya Dios, iyang gihubo ang iyang himaya o pinaagi sa pag-ulas iyang dugo didto sa krus, ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gibayaw siya labaw sa tanang mga binuhat ug nahimo siyang tinubdan sa kinabuhing walay katapusan alang sa tanan nga nagaalagad kaniya. Busa uban sa kakahuman sa langit, nagpasidungog kami kanimo dinhi sa yuta ug nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gyud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha si sapan, may pasalamat kanimo amahan. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diya sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton atas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himuyaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagakahom nga amahan, dihas kayusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan gamit ang pagampo gitudlo sa atong manunobos. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod dinhi sa yuta, maingon sa langit, pagkalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaluwa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibot sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ayong kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang mamaya ko. Ang sikinsa nga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatod sa buhat sa kinabuhi mo. Kaysa makagayud sa usa ka tahong maalamon, nga nagatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato. Bisan sa kusog nga unos, ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarog sa mauntani ni ang kaligon sa pagtuo sa kada tao pangayon ta.
kini nga grasya gikan niya pangayon ta kini nga grasya gikan niya. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang ta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma o ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.